Ma, mura ra sad ko ni uli kay gitor ko nimo. Kana. Asa naman tong avocado? Mm. Bunga. Haman. Daw buwak, dahon lang ang bunga. Daw nag-angay lang ba? Hmm. Sila kadagko sa avocado. Oh, hala daw ruso rin. Asa ko no? I-focus ko no ma. Ay, di makita. Ay man. Hmm. Nindot. Oh, mana. Kita na ko. Ay, dira ha. Ano na saging? Ikamera sa luyo. Pwede ka maglisod. Ibalhin sa luyo ba? Asa tubangan yung gigamit? Hmm. Pwede sa luyo. Likod. Orchid. Ay, manang imo kuan. Giayo nga imong giingon. Imong gipanday. Gipanday nga kuan ba? Kural. Hmm. Hmm. Naguna ka? Gamita ang luyo nga kamera para di kay lihok. Luyo ba? Iluyo. Naman kay tuslo ko nato. Tubangan og luyo. Nawadi ka kay baw. Kangit-ngit ni mo. Uy. Sino naman ang hawan? Hay man yung baboy. Naman. Gamita lagi ang luyo nga kamera. Nawa. Nawa. Inang murag circle. Naipuwa. Anya ka nang murag na circle nga arrow. Mo na imong kuanon. Yasa naman. Wa na. Nawa.
Tingog na lang sa baboy ako nakita. Wa nay naong. Ma, wala na. Wala na video. Ma, wala na video. Wag lang. Wala na video. Hello. Tapos mo ka nang murag kamera. Tao na, pangita ah. Nawa na hinuon. Wala na. Nasikan ka ng galing. Ha? Sikan sa imo kanyag. Eh. Ah. Kita na ko sa baboy. Gasinhot na sa imo baho. Sino nga sa imo baboy na? Ngano man ibaligyan ini mo? Hmm. Kain ko nimo kamunggay. May dahon na. Nanay dahon gamay. Hmm. Namunga ang Indian ya. Hmm. Wa ko kasita. Mga lubi ato nakitaan. Nalubi kag saging. Silaw man. Hmm. Hmm. Oo. Hmm. Ikaw dira nang nguha sang kuan dahon. Hmm. Oo, kita. Ay nalang. Wa. Wa. Ay, kita na. Kita na. Ah, may liko. Ni pa kay liki nga naman kay liko. Dagan dahon. Hangin-hangin lagi dira na. Nay na si dito.
Na nang oras. Mas 4:26 na. Mm. Gagmay pa no. Hmm. Hindi ka mangga oh. Gagmay pa. Ayun, tuloy mo na oh. Ayan. Na. Ha? Damo ni may kahoy. Hmm. Hmm. Dali ra ba na matubo? Kuyaw sina kanon ni nasang kanding. Din ka man sinabi. Ang iba, kada mo uroy. Hmm. Magja. Magja ka pa sina dire. Ibaligya ba ya sinang uban? Ah, oo. Oh, ay. Ha? Namuwak ng limon? Laoy, ang lemon. Hala. Damo na nasang buwak? Hmm. Ayan, okay ka pa kay mga tagak na. Mag-unsad na. Hmm. Oh. Ay, giduka ba ko nga nagtanaw, oy. Wa pa na knockout, nitubo na. Damoy natagak? Ano naman ni mo kwa ka? Ipanyo din na sa plastic. Hmm. Sa kuyaw good, mas maayo day ibutang lang dira, dili siya sa plastic. Ubi ng mga circle-circle. Ubi na. Kadaghan uroy. Lami ba yan na ang bunga? Lami kayo ng bunga kay ngano? Himo kuanon ba puton, himo ang murag ice cream. Oh. May ka dira kay gipaningot na kag sigig lakaw-lakaw. Ako diri giduka nga nagtan-aw sa imo. Namo nga na imo dragon fruit. Na din na tiil lang yung ubi. May tiil di ay na. Alangan ang bitaw tuwa pa man wa pa man abot.
Namo kay manglakaw mi, mangadto mi, magkuan mi, palit mig papel ni Sky, mag-grocery.